Ang pangutana mahitungod sa pagpuasa. Lucas Kapitulo 5 versikulo 33-39. May mga tao didto nga mingon kang Jesus, ang mga sumusunod ni Juan ug ang mga sumusunod sa mga pari kanunay nga nagpuasa og nagampo, apan ang imong mga sumusunod nagsigilang og kaon ug inom. Mitubag si Jesus kanila, mahimo ba diyay nga dili pa kanon ang mga bisita sa kasal samtang kauban pa nila ang pamanhonon? Dili gayod. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhonon pagakuhaon gikan kanila, ug mao na anya kana ang ilang pagpuasa. Kisultihan pagayod sila ni Jesus nini nga mga sambingay, walay magtabas og bago nga bisti aron itapak sa daan nga bisti. Kon himuon niya kini gawas nga mag-isi ang bago, ang iyang gitapak dili mo bagay sa daan nga bisti. Wala usay magsulod og bagong bino sa daan nga sodlanan nga panit, kay mabuskag ang sodlanan ug mausek ang bino, ug ang sodlanan dili na mapuslan. Hinuon, kinahanglan gayud nga ang bago nga bino adto isulod sa bago nga sodlanan nga panit. Midugang si Jesus sa o sa pakasambingay, walay tawo nga naanad na sa daan nga bino nga mangandoy ug bago, tungod kay alang kanya, mas lami ang daan.